Pero taksawa na, huwag ininom. Permi-permi na la, di na pauway. Ano yung utak anak? Sigit pag linakat. Dilo ko nabuli ka balay. Anak! Anak! Kain ka na! Pakali daw! Sugon! Giniaso ka? Oo, nanay, makada na. Ay, nanay, nagmumuray pa ako. Waralat, opay. Nay! Dito yun, Nay. Umita ka ng tatay. Maram ak nag-iininom. Damulot trabahon. Di nakakabulig din ni. Sige let pag ininom. Ito'y kantuwa kay Paulia. Nanay. Para makabulig. Sige let pag ininom. Pag-iinom ko. Kasawa, nag-iinisog. Bal magnapadarantar. Akon nga ni pag-inom. Akon, diri kay bubutira. Pwede na! Kaya babaan niya luman at papakita ko yung mga may sugat nga asawa. Di kaya padara. Ini? Padara, asawa. Asawa la iton. Hindi ka ngayon pare. Ugad, di ka larong mamit. Kapat nagpapakabuhi, kapat natira. Alam ka man di ka. Magiinom. Bakit yung mga asawa la iton. Kahit balyuan, buwas dayon, babalyon. Ito nga na nagkantuan ng barangay pare. Di labag bagabagin ng istorya. Kinatagin tao-taway. Pusa di, karang mamay. Tigpas ako. Ano mo lang yan, Abi? Pero dumalagan. Iya, dalawang ka diya. Kahit patigbas ko kay... Tapos Maria. Gab-gab nga nilang. Ini, nga di, umat nga din eh. Ratab. Nakakon manamay. Ini, tinurik. Kuman mo. Pusa di pa. Duwalang igo, duwa. Ano iya, kapilas. Kalagan niya dayon. Pusa di. Mamay nakagi. Di lang pag ginambus istorya. So, katigbas ko dalagan niya. Hindi ba kayo pare? Kaya di ka larong mamay. Tapos nagnagian. Tunay good. Barangay madalunot singad tula. Iton, itong barangay. Tapos di ka kadlukan dito. Bisan kong pakiana. Bisan malagas. Bata. Bisan kaanak pala. Pagkaan ni. Okay, iya. Sigurado. Nakakilala tag dito. Ito ko nakagi ako lagi ni. Ito na mutira kung nabuhay pa tagaging taw-taw pero napilas na ito nung tumilog at nga nga nakakalinak mga agi bakit kadlok kilalak nga ito bis pa daw nga Kumadto nga na ako. Hindi rin lalagtan niya ito. di kaya di kilalak di ko siya Dari nung kulatan chinilas ano. ay pag nilatak sinilas akong ngaran Hindi ka matatindihan yan mo pare. Sa ano nga, padakon samad di ka nahadlok. Bilib good ka na imo. Inagian, hilaro mamay. Barahibo, mamarayaw, wag ito inagian. Sugar like may da kumakaway. Wala sila kayo daupan. Kaya wala kayo kahadlokan. oo kamu pa kayo mga sangkita kamo matungani kamo Kilala man nga rin dito. Ikaw mo kahadlok pagyakan nga. Ako tiyo madadaupan. Kayo lumis na kang bubuligan. Kayo barkada. Sangay ta ka mo. Kaya ang sa matayo. Gintigbas nga anak. Waray kadlok. Basta. Waray kakadlokan. Bisa nino nga tao. Sikad tula. Ay lapag ka lang. Di kat lalatan. Kaya waray kulay kakadlokan. Tigam ni ha. Tigam ni. Akon nga rin ha. Pare. Oo, pare. Ay! Papauli ka ni nanay. Papabulig ka nga ito trabaho. Eh, damo ko ng trabaho nga ito tay. Papagtoon ka kay waray pa ko ng pangaon. Ada ka nag-iininom ka lang ko. Nag-iinisog na nga ito yung nanay tay. Yan nak. Ino, may pagsayos. Parang napais ganin nanay tay. Dirakso ka dahil tay. Sige nga nakinanay. Nadirik po dila nato na kung nagiinom ako ha. Tigam ni. Kaya makaraotak mga barkada. Din nga nagsiring pagod. May isuk-isuka ng kadto barangay madalunot. Tapos yan ang papulo na kanin nanay la. Kapit yung mga sagparang kulungot simo dito. Pare tagay. Sige nga to. Uli na to. Uli. Tay, nag-iinisog na tay. Bisa ka tayo mag-ginisog. Bisa ka magbutiya. Kuwan ugat pag ginisog. Basta dirik mauli. Sige ginin kami nga di. Wala, ito na. Yari 5. Uli. Nay, tatay diri na uli. Ay maniya. Ang adto.
Kaya kan pag-una na lang ko, no, bahin ka pa daw ko niya. Ikaw pa iya. Papay ng pagod ako na eh. Kalurong. Pag ininom, pag sinupo tayo kay lulungit na kuwan. Ato, pagduhaon pa ko no kita na eh. Sa may isog kay may mga kuwan. Sugot na yung tatay na pagkatabong to dito sintro. Pare good sugot. Kaya ano na inimso ko kan tatay na eh. Kapaturik ko ito. Anak, yung tatay, dirit na aglupit. Dag ko nga sa mad. It pagpaturi ito, humaglok ito, dumalagan. Nagpis pa ni tatay na yun. Kay, nagatuwa dito si Tigbasay. Dito barangay Madalunot. Kambugan lang ito. Kay si pagpaturi, dito na paturi. Paula dito. Papaturi ah. Tatay, pis. Laksiya. Paturi ah dito. Kambugan. Di pa ni Tori. Papaganto ka ngayon ni nanay, sintron sogo ay. Piyos ka pa ngayon. Piyos. Papaganto ka tayo. Sintron tayo. Paturi ko nung adto tayo. Nagbibinuabot. Ito nga na tayo may isog ka. Piyos ka pa ngayon tayo. Tay. Papaganto na tayo. Oo tayo. Pare mo, ano, makalik ka ano kay mga tapis pa. Pare, makalik ka ano ha? Anak, dali na. Daang pagulan niya istorya, daang niya samad yadi. Yadi may samad, waray dumalagan. Tiyer gunting langan, at hasta yan, waray pa ngayong katuturik.